Ibati mo pangayaw, walay kapalungan ko tungod sa kaganagay sa imong suliran. Ibati mo sa nga walay makatabang apan si Jesus nanalang sa imong gihiran. Ang mga kalisdanan atong natagamdaman, kining tanan lumalay lamang. Si Jesus lamang ang atong saligan, problema tang may kasulbaran. Di kusog-kusog ka ba sa unos sa kinabuhi, o giuyog-uyog sa dagkong mga pagsulay, hangad lang sa langit og sangpita si Jesus. Imong mga suliran makabaton mo kasulbaran. Ang mga kalisdanan atong natagamdaman, kining tanan lumalabay lamang. Si Jesus lamang ang atong saligan, problema ta may kasulbaran. Kining tanan lumalabay lamang. Si Jesus lamang ang atong saligan, problema ta may kasulbaran. Problema ta may